Alang sa mga ginikanan nga mukuha ug muuli sa module sa ilang mga anak nga nag-eskwela sa Hawanay Elementary School, mao kini ang mga health protocols nga angay sundon aron sa paglikay sa pagpakatap sa COVID-19 sa atong tunghaan. Step 1, atong batasanon ang pagsulob kanunay sa face mask sulod sa tunghaan. Timan i, no face mask, no entry. Step 2, manghugas sa atong kamot gamit ang sabon o tubig o alcohol. Step 3, maglinya kita padulong sa classroom. Kinahanglan atong sundon ang mga marker para sa pag-obserba sa physical distancing. Step 4, mutunog kita sa footbath sa dili pa musulod sa classroom o lawak tunghaan ug sundan kini sa pagtunob sa uga nga trapo. Step 5, kung muubo o muhatsing, ibawog ang siko ug itabon sa ilong ug baba. Gamit ug panyo o tissue. Ayaw hubua ang face mask kung ikaw muubo o muhatsing. Step 6, likayi ang paghikap sa mga butang sulod sa tunghaan. Step 7, likayi ang paghikap sa imong nawong. Ang paghikap sa imong nawong gamit ang imong hugaw nga kamot nagtugot sa mikrobyo o virus sa pagtapot o pagsulod sa imong lawas. Ang pagsunod sa mga health protocols kontra COVID-19 makatabang sa pagpadayon sa atong mga estudyante, magtutudlo o sa inyong tagsa-tagsa kakapamilya nga luwas o makatabang sa paghunong sa pagpakatap sa maong sakit.